Trifle R, Rafe, Ro, Ro og Remy. So mo na guys no ang title karong adlaw diri sa atong paboritong mga aso ni Kuya Gulyat. Og Sabado man guys, mao na ang fall episode na naman. I hope nga malingaw mo guys no. Og na naputay makatunan nga mga leksyon no sa kinabuhi pinaagi ani nga drama guys. Yan lang. So, tamaglangan ato ng paminaw dayon ang drama. Again, this is Mga Aso ni Kuya Goliath. Subscribe, like, and share. Building and roof installation. Kung doon na mo yung mga problema sa ato, window glasses, door glasses, unsa pa na diha. Ah, doon lang ninyo ang iking building and roof installation. Unya, kung doon na mo yung mga problema sa pipes-pipes ninyo, adtuan na lang na ninyo ang RMD 85 nga nasa Hernan Cortez, Subag Dako, Mandawi. Naabot sila sa Dampas. Ang tigihan ni si Sir Roque Destacamento. Okay na lang mga bata mga kasama. Ani ang sa unang adlaw sa kong asoy ninyong nagaluhan. Tripolar, Remy, Roro, o Grapi. Kapuyag dagan oy, pero lingaw. Mao gyud. Lingaw oy, lingaw oy. PSI. Gusto ka ninyo managan, oy! Magani. Ingna lang gyud nga hinay kay ka. Diwa na sa tanin na. Ha? Bago na ganito na ako manugdagan, duwa na sa ta. Wa ka kapuya ni mi? Dagan matuganin na karon mag hide and seek na punta. Tago-tago ba? Ah, gabihan ni mag energy Remy ha. Ah. Energy man kayo. Believe gyud na ako nimo bro oy. Sige na. Ah, Lino, sige na. Iya, kay hago. Ha? Ako gyud. Oo, lang-alang, alang-alang. Mandawi. Ang ang ama si Mia. Dugay kita makita og siya ang hagugod kay di man gina siya makatulto nato. Ikaw gyud Remy ha? Imulit ko karon na yung binuangan ha? Tinod bitaw na. O sige na, ikaw na lang, good Lino. Ah, sige gud. Lino ka. Yeah! O, sige na. Oh, sige na, Yeah. sige na. Tago na ta na. Okay, tara! Yap na ko. One. Yap ko, Asa ko tago, ha? Asa ko tago? Tago na mo ha. Dito, ato ang dakong kahoy. Ala sa unahan. Pagdali ko, ato ko tago. Four, three. Nine! 10! Oh, andam na mo! Pagitaon na tamo! Ah, laruas buhok! Ah, boom! Ay! Ah, Kuya, oy! Paano tika? Ikay ako sunod ha? Ah, paita oy, kita na dayon ko? Yeah! Remy, gawas na niya! Kita na tika! Remy! Remy! Hala, Remy! Niya nang imong tatay oh! Lino, hain si Remy, ha? Ah, ako pang gipangitanoy. Hmm. Ang nag-hide and seek man minoy. Ah, unsa? Tago-tago ba? Hapon na kayo. Nagduwa gyapon mo. Na, Remy ay, di gid mo andang. Ay, bidag ni bata. Remy! Unsa man? Mugawas ka na si mga taguan o dili. Kaya ako'y mukuha nimo. Remy! Tay! Nana, tay! Ay, Tatay sa doy. O pag gani may mga magduwa-duwa. oh, unsa to? Duwa. Duwa gyapon hangtod karon? Ganiya pa kang buntag din sa basakan sige duwa. Ha? Nya mo gabi ng duwa gyapon? Wa gali ka katabang nanay nimo sa mga buluhaton subay? Kaya naman ko ng nanay god. Ah, mutubag pa bagay. Ala, pauli na. Sige na. Oh, oh. Remy? Huy. Naminaw ka na ako? Ang lagi. Pauli na. Oy, paminaw ha. Kuhaon ko tong kabaw nga akong gitugway. Nya mo pauli ko, ha? Dungan tinanay nimo og panihapon. Sige na. Pauli na, Remy. Sir, dili pa ka naman pauli. Pauli yun dyan ta. Kung pauli oy. Ha? Sakto. Magduwa. Magduwa sa ko ining takyan. Mahalag ako ra. Di pa masam kayong ngit-ngit yun. Kung mapauli ko. Sugo na kong nanay. Hindi ko eh. Kunyara kong pauli kung ngit-ngit nagmayo. Magduwa ko ning takyan. Ah. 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 Mayuhan na ko eh. Ah, magduwa pa ko. Ah. Anet, Ah, yet. Na naman day ka. oo, gabi naman. Saman, wa pa ka mahuman niyang was-was Ay, niya. wa pa lagi uy. Sa ubay-ubay man akong gilabahan god. Ay, mahalimi. Wala'y katabang nimo. Sa Remy? Wa pa man mauli. Siya! Wa pa mauli si Remy. Mao lagi. Wa pa may Reming may patimaw din hi. Pida kining bata. Ah. Naadik lang gilis duwa. Di pa pauli naman tanong ko ganina pa. Mao ba? Uy, apa sa to ikagabi na baya. Aw, ikaw na tiwas ining akong gipangwaswasan. Okay, akong apasos Remy. Ayaw na. Ulungan na ng gibuhat ni Maria og pahuway na. Nah, madag pahuway ba uy. Di ko uy, tiwason ko lang ni. Hapit naman bitaw ni. Dayon mag-andam pa ko sa atong panihapon. Maong apasa na to sa Remy, aron inig pauli ninyo, mangaon na dayon ta. Oo, sige, sige, sige. Singutan ako eh. Bilis lang, di nga man sa kunin takyan. Ah. Oh, hello. Niya man di din ni bundo. Ingon nila, may nagpuyo ko din nga nuno sa punso. Oh, dili ingon nato. Ang duwindi. Di ko man toy. Ingon tong akong usa ka amigo. Nga, anay ra ko nung nagpuyo din he. Pero, unsa ka hakon? Akong suwayan. Akong pagawason kung kinsa man ang nagpuyo din na. Sige ko na, bi. Psst! Suy, ay nagpuyo diha sa bundo. Gawas ko na mo. Oh. Ah. Gawas ba? Di di mo manggawa dya, pati na ako, bi. Mm. Da. Remy! Oh, si tatay. Ngalang imo nang patid-patilan ng gamay buntod, ha? Nga lala. Makasa ka gani ano. May mga nagpuyo ba ang dili ko ato diha? Di ba na tinuod nun? Anay naman nagpuyo din na. Peter, eh. Maanay ka bitong pagkabaan ka. Kusto na na, ha? Huwag mo sa magkasultihan. Di ba ganiha pamantag ng kagipapauli? Di pa man ko naman pauli, bi. O mao lagi, kang imong ganahan, magsigil ang kagduwa. Sus, ni mo na unsa ka man taon. Oy, Remy. Ang imong kaduwa, no? Kanila nang pauli sila. Pero ikaw, niagyapon ka sigawas. Gabi na kayong dako. Dali na. Oh, kanina pang nagpaabot ni imong, imong inahan dito. Huwag ganin mo tabangis pagpangwaswas. Kapoy. Ah, sige kaligog kapoy. Pero duwa na ka hisgutan. Huwag kapoy-kapoy. Dali na. Mamauli na ta. Yung manihapon ta. Tatay sa doy. Ay, lagi pa sige gahi si mong oo. Budalan tama ko na. Dali na. Remy anak, naunsa ka man taon uy. Di mo kaadlaw man kang gaduwa. So nawa ka kapuya. Waman. Bakasyon man unta ninyo. Nagtuog gyud ko makatabang nako dinhi sa mga buluhaton sa bay, pero wa. Imong naong to aras basakan, sige kag duwa. Sige lang, good night. Pasar gyapon ko sa nan akong nga subject. Bright good ko. Kambugiro ba ya? Ako pa. Remy, Mm. dili igo nga nakapasar ka lang, okay na ka. Usa pa kay bakasyon man. Mutabang unta kang ninanay nimo anit sa mga buluhaton dinhi sa bahay. Di kay pasagdan nimo imong inahan nga magkadusingot lang sa trabahoon samtang ikaw. Tuwas gawas nagsigig duwa. Kapoy man. Kapoy na sad. Ay. Timi, dili man dautan ang magduwa anak, pero di lang sa magpalabi. Ug dili unta nimo kalimtan ang imong obligasyon dinhi. Ikaw ba among anak, bugtong og ka. Kinsa may laing laing among sugoon, ha? Kinsa may laing lauman ni nanay nimo nga mutabang nga ikaw ra may among anak. Be. Okay, magtamog lain aron may inyong masugo. Oh, la, unsa to? Unsa na imong gibagulbol diha? Ha, Rime? Ay. Uy, Wala eh. Ma, wa lang sad, wa lang sad. Ani, Ay. kaon ra man ko diri. Ay, ka, si ikaw di ako istorya ko. Ay, pa, sus, Ginoo ko nimo. Paminaw in town uy Remy. Ayaw palabi og ginahi si mong oo. Sige ka. Kuhaon gani kas nagpuyo sa bundok. Sus, di ba na tinuod yun? Hoy, nagpuyo dito eh. Ipatag na ganito na ako kanina. Ah, unsa? Uy anak, dili maayong imong gihimo ha? Kinala mga kag pasaylo dito sa bungdo. Bitaw. Ikaw Remy ha. Misubra ka na. Dili maayo ang imong gibuhat. Balikaw niya to dito og mas buntag ha. Nya pangayo pasaylo dong anak. Pangayo pasaylo sa imong pagpanghilabot sa ilang bundok. Tay, Salbakuta! Ay, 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 salbakuta! Sakita sa kong lawas, oy! Ouch! It hurts! Apag atong Remy, uy! Hilap na lang atong balay! Salbakuta! Iyan yung giguba nga tong binayanan. Ah, bantay lang yun tong bata. Salbakuta! Nakatilaw siya na to. Kinahanglan siyang silutan! Unsa may atong ipamta nga silot atong Remy? Ha? Bro Rami? Unsa? Salbakuta! Ay, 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 salbakuta! Sakita sa kong lawas, oy! Ouch! It hurts! Apag atong Remy, uy! Hilap na lang atong balay! Salbakuta! Iyan yung giguba nga tong binayanan. Ah, bantay lang yun tong bata. Salbakuta! Nakatilaw siya na to. Kinahanglan siyang silutan! Unsa may atong ipamta nga silot atong Remy? Ha? Bro Rami? Unsa? Ah, basta! Salbakuta! Kinahanglan tudluan na dun siyang leksyon. Di mayo yung gibuhat. Salbakuta! Huwag mga adlaw ah. Makatilaw kang bata ka. Dagan-dagan pa ta! Dagan-dagan pa ta! Dagan-dagan pa ta! Hoy, bata! Ay! Paghinay-hinay ko mo. tay. Madaot ang mapananom niya. Mga pilay na. O tay. Uli na lang, Mary Oy! Ay, hapon naman, sad! Ikaw! Ah, huwag manapit ang duwa eh. Basta na batian ninyo. Ipagani dugay ta nga nagduha. Basta Remy, unsa ba? Ay, pastilan. Papaulian na sa Slino. Basin, pangitaan sa silang mamagpapa. Ay, bitaw Remy! Naibuyit, are namin si Kuya, ha? Sige, sige. Ay, naunsa ka man in town, Remy. Imo man lang among lang imong mga kaduwa sa imong ka-addicts duwa. Nag-enjoy man sa jud sila ko. Ah, nag-enjoy. Uy, ikaw ba, ikaw ba? Mga tarungan gyud ka, eh, bisag naghinubra naman ang imong ka... Sus, buti mo wala ko sa buti mo wala ka ka. May pagpauli ka, nya tabangan to nimong inahan sa mga buluhaton sa bahay. Buluhaton sa bahay na sad. Ay, ba, ba, ay. Murag, kibot si mga ano. Ikaw, sus, ba, ba, mo eh. Nga nung dili man nimo tabangan ang imong nanay, ha? Ha, tabangan. Tabangan. Kaya raman niya gud. Ah, unsa ko tay kaya. Kaya mo kat. Tabangan. Oh, kadaot itong imong inahan. Ikaw ba? Kapoy. Kapoy lagi. Kapoy na sad. May pagduwa. Kay bisan kapoy, lingaw man. Ah, malingaw bitaw kung mahinaikan tikang bata ka. Sige na, uli na. Tatay, oy. Pauli na lagi, Rime! Ikaw masagod nak. Kada imo tinubagan ba? Mao na hinungdan nganong nitaas tong tingog ni tatay nimo. Bisod gaduhan ako. Pero may hustong oras para sa pagduwa ug may panahon sab para sa mga gimbuhaton dinhi sa bay. Hoy, Rime, naminaw ka ba nako? Oh. Oh, nay. Unay niya sige nuktok. Minom ako nimo gud. Mura kag wa maminaw ako. Oy, Rime. Unsa ka may taong anaka ka? Naglingkod ba ang taong ka diha, uy? Nga nung mo tabangin ang imong nanay? Mana man kog tabag labagod. Unya ako mo kay tabang kag laba, di na lang ka mo tabang hay-hay. Tatay sa doy. Ah. Mga lagi ko, mga yay ko. Ah, ah, oy! Rime! Uy, unsa ka ba, oy? Imo man na nang gihog ang mga linabhan. Nabuli na yun na. Unsa ka man taong bataa ka, uy, pag-amping sa taon, uy, kay lisod ug kapoy kay manlaba. May pang ako mga classmate. Relax lang sila sa ilaha. Dili sila sugo-sugoon sa ilang parents. Dili lisod-lisoron. Ako, lisod-lisoron ako ninyo. Unsa ta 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 ta? Sila dili lisod-lisoron. Galisod na kaniining kahimtanga, Harime. Ang angay magani unta sa usa ka bata nga parehas nimo, baka mao ka na sa mga buluhaton sa bahay. Og angay mo tabang sa iyang mga ginikanan. Oo, oh, hoy Rime! Rime! Ay, Ginoo ko buyet na unsa naman taon ng imong anak. Uy, lisod naman kay na pitulon. Ay, Nagkadako no, nagkabadlungon. ambot niya ng bata. Sige lang. Ako'y bahala nga makigsulti niya. Melino, Mia, apil ko na inyong duha takyan, be. Ay, di mi makigduwa nimo Rimi oy. Ngano man, hadlo ka mapildi na sa ako, no? Hmm? Taka lang ay. Dili no. Basin pag masukoy mong tatay ba nga nakigduwa ka namo. Oh, katugan ning nagduwa ta, mura mo kitog nasuko sa tiyan namo. Sige na, good. Apil ako sa duha ninyo takyan, be. Ay, dili lagi mi. Na, lino, lino, tanan na. Adto na lang tas unahan duwa na. Isnab naman kini si Lino hinoon. Di naman tingog-tingog. Ino, ayaw ko niya biyay ba? Balik mo ba? Duha ta ninyo. Mga bad ba yun ninyo eh? Mga bad din sila. Di na sila makikamigo na ko. Bahala sila oy. Ah, dali na buyet, mga pinata. Maayo, maayo. Kini, kahumot si kape. Maayo hinon na ron. Mainit na nga akong tiyan. Oh, mao gani giapilan lang ta kag timpla. Oh, nasa pandesal oh, init pa. Ah, salamat, salamat, Nit. Ah, lami, ah, uy. Lami, agad. Oh. Hay naman sa di sa Rime. Ako malagi mauli ang tud karon. Ay, pamandi ay. Ay, nagduwa sa dito bata. Ay hinay noon, ingna nga naluod noon to. Naluod to nimo. Ah, grabe. Ganong maluod ba kuno siya nako? Imo to nakasab-an. Ay. Usaon ka nato ng anaka, buyat sa? Usaon ka nato na siya sa pagdisiplina? Ambot, ambot, ambot. Wala sa kumahibaw. Di ko ganahan nga, mahimo kong physical niya. Bisan ako buyet. Pero usaon man gyud nato na nga mausab na siya? Sagdi lang. Kalunog mauli tong bata. Ako sa istoryahan. Di ta mohunong sa pagsulti niya kung unsay husto ug sayop nga mga binuhatan niya. Kung magmatngo ng bata. Di ta angay magwad-an og paglaom anit. Si Remy lang ang bugtong tanganak. Kinsa pa may laing mutabang niya, kung dili kita. Dili ba? Boyet. Kung dili siya ganahan, ganahan makigduha nako. Aw, ako na lang usa. Lingaw ra bitaw yapon ko. At least, wapa ko'y konta sa pagduwa-duwag takyan. Bahala na sila sa Lino ug mi Mia oy. Mangita ra bitaw yapon tula ko. Basta kay ako, di ko mahunong sa pagduwa. Kanindot naman ini ha. Bisa magtambay sa bahay, nya sugo-sugoon lang ni nanay. Kapoy liho ko eh. Ay pa magduwa. Ah. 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 Uy. Ala. Asa na to kontak yan? Kusog di kayo na akong pagkapatid. Ay naman to. Agay, aray, sikita eh. Naigukustak yan. Kasi may naglabay ini. Hoy! Kasi nagitsa na ako ninintakyan. Isa naglabay na ako ninintakyan. Naigukus ko ngo. Kinsa ka? Salbakuta! Kung di talaga lang magigduwa ni mo, kami na lang imong kaduwa. That's right! Oh. Tingog. May kagman tingog. Nga nadungol ako. Hey, meron dupita ang tingog. Oh, Salbakuta! Doko, Rimi, ug imo mig makita. oh, ha? Hala, mga duwende. Ako si Rafi. Ug ako sa si Roro. Pwede na ta mahimong friends. Oh, ah, ah, ah. Tinuli ako nakita. Bi, hamgos mata, bi. Ah, Hello? Oh. Eh, Wa ko magdamgo? Tinuod mo? Lain sa kay dili. Wa ka magdamgo uy. Salbakuta! Kami ang imong mga bagong amigo. Salbakuta. Diyan mamugi kan. Ciao! Salbakuta! Diyan sa bundo. Yes! Hello? Tinuod gid ay nga dunay nagpuyo diyan sa bundo. Salbakuta! Oh God, kami ni Roro. Bakuta. Dali na, Rimi. Tuwa na ta, takyan. Basin ka na ang example Rafi. Aron mo tuon siya nga tinuod ka nga mga duwende nga iyang nakita. Salbakuta! Magpakitang gilas ta, Roro. Dali, ipasa na ko ang sakyan. Okay, be ready. Ah, ah. Oh. Ah, ah. Imo na dyan. Ah, Hello? Nag ikaw. Nagpasahay sila sa takyan. Tinuod gid ang ako nakita. Mga diwindi silang nagika sa bundo. Ug gusto makigduwa na ako. Kita. May mga bago na akong friends. Ug mga diwindi pa. Okay, be ready. Ah, ah. Oh, Ah, imo na dyan. Ah, hello. Nag ikaw. Nagpasahay sila sa takyan. Tinuod gid ang ako nakita. Mga diwindi silang nagika sa bundo. Ug gusto makigduwa na ako. Kita. May mga bago na akong friends. Ug mga diwindi pa. Salbakuta! Andiyan na, Rimi. Mutuo ka na nga tinuod, mi. Wow, kutasoy. Oh, mutuon na ka, Rimi. Oh, good. Itago ko ninyo ron nga nagduwa mo. Sige, migo, migo na ta ninyo. Migog miga na ta ninyo. Pwede ko mapilog duwa. Sure. Sure, sure. Okay. Ang bining takyan, bi. Ako na sa mo patid sa takyan, bi. Sawa ninyo, ha? Okay, Up. go. Okay, up. Okay, go. Uy, Ah, ah. naaraman niya sa tugkaran sa Rimi. Nauli na siya. Pagsa na. Ug sama sa gihapon. Tanaw. Duwa lang gihapoy giatubang. Ah, malipay yung binagduwa. Mura magduna sa ika-istorya, oh. Oo. Ay, naunsa man ni bata. Tadi mo? Bisag unsa lang gimasud sa una-una. Wala. Mag-istorya nga maurang usa. Oh, eh, awaw. Ay, ay, pasagdan ko lang una na siya eh. Unyang tadaod, ako siyang pakigsultihan. Mayon ninyo mo duwag takyan sa? Of course. Salbakuta. Dili ba, Roro? Makikita mo doon takyan. Di ba? That's our expertise! Ang sa ganito inyong mga pangan gani? Ako si Rafi. And I'm Roro! Rafi. Sukad ka nun, kami na ang imong mga bagong kaduwa, ha? Oh, tinaw jud nga namong puyo dira sa bundo. Oh, pero imo mang giguba. Oo, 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 oo. Oh, Kikuba ni mo among balay! ay, ala no. Pinuti siya yun ang giingin ni tatay nga may magpuyo din na sa bundo. Tempo, ano niya man mo? Inyo ko nga kwaon? Og nganong amo magang kuwaon. Asa man ka na mo dadon? Ngay mo mang giguba ang among bay. Sorry ni Min. Wala man ako, wa man ko kay balobi. Nga na di, nagpuyo dira. Jawa sa mga anay. Ay, kay maon ako! Ano na lang may puyo sa inyo, Remy! Ha? Salbakuta. Pitaw, ha? Di ba ka ana? Permi kang magduwa. Kasi masuko ninyo sila si nanay ug tatay kay di man to sila ganahan nga. Parang pirmi ko moduwa. Salbakuta. Ha? Nganong magsuko man sila? Nga bata man ka. Natural man yun ang ganahan ka maging duwa. Ah, bitaw sa sakto sad. Salbakuta. So, ato na may puyo sa inyo. Ha? May kay nakauna-una kagdungan na mo sa panihapon, Remy. May kaniya Abi pa ka, Remy. na mo, magduwa na lang jud kas tibok adlaw. Ah, mao. Di sa dulo ka bati og kakapoy, no? Oh, magway kapoy na moduwa gud. Makagutom lang. Oo, mulang gutom gyud. Mong sige, kaon diha. Oh, nini, apay ka no, no. Oh, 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 puni, puni, puni. Puni nang imong sudan, oh, puni. Tay, nay, sorry din sa kung nahimo ganina. ha? Hmm? Nga nagbundak-bundak ko. Og akong ilabay ang ipahayay unta to nimo nga linaban. Salamat into ang nagsorry ka anak, Remy. Ako Kami pa. sad si kami sa tatay nimo pasaylo asad mis among pagtratar nimo. O nga inato ang among pagtratar nimo ba. Bitaw nak. Siyempre, imo ming mga ginikanan. Angay lang nga, kami ang modisiplina nimo. Ang mutudlo nimo sa insakto ug sayop nga binuhatan. Kay bawal naman kukutay, nay. Maong di na kinahanglan, kaya niyo kong kasabaan. Yeah. Isa pa, di naman, di man ko daotan ang akong ibuhat yun. Na unsa ta unsa to Remy? Ah. Dili dautan ang imong gibuhat. Dili. Ay, Dili sayop nga tibok adlaw na lang kang nagduwa ug dili mo tabang sa mga buluhato dinis bay. Gani. nga ano kung nakaingon ka man ana ha, Remy? Kay, mamaingon sa akong mga bagong miko. Nya, dili ko nalain sa kabata nga magsigig lagduwa kay natural naman na sa kabata. Hmm? Pares na ako nga ganahan jud nga kanunay lang masigduwa. Mhm. Nya, og usa pa, di man jud ko kapuyon magduwa. Remy, Kinsa pa nang amigo nimo imong giingon ba ha? Remy? Si Roro og si Rapi. Oh. Nadara sila o, nadara o. Nagpatong sa galon nga butanganan na tubig. Ay, Oh. Nit. Wa pa di ka matuog? dali ko makatugbuyat ay tungod sa nahitabo ka ganina. Ay, katong giingon ni Remy nga. Bag-o niyang mga amigo. Oh, Matod pa niya, na ako no sila magtungtong sa galon sa gibutangan na to sa tubig. Na wa man gyud ko'y nakita uy. Ngano ikaw? Nakita magud ka sig ingon niyang iyang amigo? Ah, mao sad bitaw na akong naibudngan. Kay ako sa buwa ko'y nakita. Ah, ay. Bisan unsa naman lagi panultian ng atong anak ko eh. Di gyud mahadlok. Maro gyud bata ah. Gihimo pang iyang kaalyado ang mga nagpuyos bundo. Og sa ato pagikuno ni Puyo ang giingon niyang bag-o niyang amigo. Usa may buhaton ta sa atong anak ha, Buyet? Unsa man? Eh, di na ko. Kapoy naman kumiko eh. Kalbakuta. Unsay kapoy? Ha? Gati pa lang, di pa lang gani dugay nga nagduwa ta. Bitaw oy, kawik. Don't tell me nga lupikan ka sa mong energy. Kapoy na lagi ko. Kalbakuta. Ah. To kang kapoy. Ah, naibaw na ko. Lain na sang duwa nga tong duwaon. Unsa naman sad bro Rafi? Let's fly in the air. Fly in the air. Huh? Kasama ko na na ako na nga di man ko kalupad. Kalbakuta. Wala lang imong problema. Don't worry, my bro Rafi got you. Ha? Charan! Karon, may power ka na nga makalupad. Wow! Amazing! The best cute ka, bro! Ako pa. Oh, sige na, Remy. Suwayin ang lupad. Sure ka, Rafi? Makalupad ako? Kalbakuta. Wala Why gani? Ah, sige. Malupad ko. Ops, ops. Ah, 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 hala, hala. Ang ako mga til. Wala magtugkad sa yuta. La, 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 la. Ah, ah, ala, makalupad ako. Makalupad ako. Yeah! Cool! Kalbakuta. Yay! Maglupad-lupad na ta. Sige, cute! Lupad pa! Ala, O ala. ambak-ambak pa tayo ninyo! La, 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 la. It's a nice beer! Presko kayo ang hangin! Kalbakuta. Sige, lupad pa, Remy. Ala, uy, uy, Rapi, Roro, kapoy naman ko si lupad. Kalbakuta. Ato kang kapoy. Una-una lang nimo. Di ba? Ganahan ka magsigilan tagduwa. O gikakapoy yun ang duwa! So ayaw na ko na ang imong kakapoy! Imagine na na nimo kay ang tinuod kanahan paghihapon kang magduwa! Maong sipa, maglupad pa ta. Remy, lupad. Ay, huwag man na lang tatiwas, Big. Tuko na kay ko. Ah, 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 balik ko ninyo, Pi, sa yuta. Sige na, Roro. Rapi, please. Dili! Dili tamuhunong! Kalbakuta. Magduwa ta. Way hunongay. Way balibalay. Unsa? Ano lagi kapoy-kapoy diha? Halingaw lagi ka kay doon na tayo makauban pa sa pagduwa! Salbakuta. Bitaw. Siya, oh. Ala, ala. Ang kahoy, milihok. Oh, oh. Hello, Remy. Ah! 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 Bitay ko kakahoy. Wanna play with me? Sige na, Remy! Unsa may ganahan nimo atong duwaon kauban ang atong bagong amigo? Ah! Salbakuta. Ah, gusto? Magdakop-dakop ta. Roro, ah, ako'y dakop nimo. Anya, ikaw migo ka, oy. Ika'y dakop ni Remy. Okay. Balik nindot yun, ha? Sige, sige. Dagan ako. Yeah! Kapuyo na, uy. Ha? Lodi man mo, no. Si Kahoy o si Rapi o si Roro sa pagukod na ako. Ha? Patago ko, asa ko dapita. Adara, adara. Asya, arog akong makitaan gapon. An, ang mag... Oh, Lego! Rapi, ani mo, hindi na kumadlok. Imo magyapon kong kitaan. Sakman ka, Remy. Pati ang tingog ni Relax na Roro, ka dali, ha? Kapoy na ka, Remy, no? Kapoy na gid si Roro, tingog ay. Ah, ako? Kapoy na ka! Kanino, Ro? Ah, sige! Aron mawain mong kakapoy! I will help to make you feel relaxed! Sus, Roro. Salvakuta! Ah, English man! O sa may mamuhatan, Roro! Mo intermission number ko! Salvakuta! Wow! Kana! Kana! Pa, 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 pa. Sige, lingawa mi, lingawa mi, Intermission Roro. number? Lingawa mi, Roro! Oh, intermission number! Unsa may buhaton? Kana, Yeah. kana, Ano? yo! Ah, may mukanta nga akong igsoan. Ha, Remy, may na mukanta, malingaw jud ka, paminawa lang ron, paminawa. Sigurado jud ko. Are you ready? Ah, Yes, go sister. ala. Ikaw ka, oy! Ang ang naman sa pagtanga ka niya! Sayaw ka! Oh, ako! Tayo! Oh, sayaw! Kay para nimo akong kataon! Oh, okay. Okay, ready? Music, please! Show me a tree! Show, show me a tree! Show me a tree! Oh, Oh, kanta si Roro. Oh, misayaw ang kahoy. Mayog-yog! Hello. Oh, amazing! Cut a tree, cut, cut a tree. Dance like a tree, dance like a tree, dance like a tree, dance like a tree. Go around, go, go around, go around, go, go. Okay! Salvakota! Amazing! Great job, Roro! Ha! Oh, kahoy! Great job! Thank you! Oh, thank you! Thank you! Ah! Salvakota! May mukanta akong sister, oy! Of course! That was a smear! Thank you, kahoy! Oh, Salvakota! O, siya na, Remy! Ha? Na-energize na ka? Sige na! Magtuwa na taong balik, Remy! eh, hindi di pwede buntag na tagduwa. Kapoy na, buntag na ba ya? Mangitan na to na si nanay ug si tatay. Salvakuta! Unsa ko'y pangitaon? Dili oy! Di man, di man gud to sila mumatagod og tayugod. O bisag makabantay pa sila nga wa ka silang tupad, makasabot na sila nga duwa ka. Kay bata ka, maong duwa na sa ta. Okay! Kahoy! Duwa na sa ta! Oh, sige. Di na lagi ko! Di na ko makigduwa ninyo! Dili na! Di na ko! Diyan, diyan, langkot! Remy! Nayanit! Unsa ka? Kinoo ko yung taon nimo, oy Remy. Buntag na. Nagduwa gyapon ka. Anay! Di gyud kang kamao maminaw na mo tatay nimo ha, Remy. Bidire ta gud, bidire. Ay, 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 May magkunalan si kang bata ka. Malay ka! Dili ka pagod maminaw na mo god. May punalan na kang bata ka. Sakit ba ka dinis gawas nga sayo paros buntag, huh? Ha? Ha? Sino ba? Sorry na, good. Sorry na, sorry na. Ay, nimo Remy. Ay, Kung sa may buhato na mong tatay nimo aron mohunong ka na ni anang kaadik nimo ana duwa. Niuno na bitaw ko. Pero, sila may ganahan. Sige duwa. Di man ganahan mondang. Ug usa ba, sige lang kag pasangil anang imong mga amigo, amigo, amigo kuno nga imong kaduwa. Pero rimi ni kausa, wa mi nakita ni tatay nimo ni anang giingon nimong mga amigo. Wa! Wala mo kita nila, Nay. Eh, naraman sila, oh. Ay, Ginoo ko nimo Remi. Awa, awa. Tungod na sa kaadik nimong duwa dong, ha? Bisan unsa na lay rason nga imong gimbinto aron lang makalusot yung kang bataa ka. Ambot lang yun ni Murimi, eh. Dito, sod, sod! Sod! Magtiwas ta sa sod. Kay, mangoto sa itong mga silingan nga makamata na lang sa buntag tungod sa itong kasaba. Dire, dire, mari ka! Dali, dire, sod! Nalaigo na, igo na. Igo na siyang pagilak. Ayaw nagkaguol. Wala ko makasabot kung unsa pa kung buhato ni anang atong anak boyet. Sige lang. Istoryahan kong balik ang bata. Istoryahan, nga di man na maminaw. Di kita madutlan og kasaba. Bisag punalan pa, mobalik gyapon sa iyang naandan. Nga adik kay ng bataan nagduwa. Nay, Oh, Dagway ay. nay, Za! Sorry. Tuwi ko ninyo. Wala ko tuyo ang naitapo. Sorry na nga nasakitan ta ka kanina buntag nay. Promise, dito no, di, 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 dili to, tungod kay nasuko ko nimo. Kung tinuod nga nagbasol ka si mong gibuhat, nahala, sige. Tabangi si nanay nimo sa mga buluhaton dinis bay. Ug ayaw na pagduwa. Ha? Anak, dili mi ganahang bunalan ka. Maong pasensya na sa ganako, ha? Nga wa jud ko makapugong sa akong gibati kaganinag na bunalan ti ka. Kay ikaw man sad good. Sorry, Nay. Sige, ano na. Makabawi ko ninyo. Magtabang na lang ko eh. Sa mga bato ng Lisbay, tabang na lang ko. Tabang ko limpyo. Tinuod ka na. Tinuod ka na, Krimi. Mamayo kung mauna. Kay Nagpahiya tayo. paduwa nga mga umpras nanay nimo. Ang kuan, ako sad mo adtom sa ko sa basakan. Sige, Nay, tay. Ako na ang bahala din sa tumay. Nagbalik ninyo, limpyo na din, ba? O, mura ba kag nasuko? Mura bitaw. Ay, mura lang. Promise ha, promise na ha. Ang laki. Tingog na niya. Ana na na. Mapra ko laki, tama lagi, wala na promise. Ana hala sige, ang mutuo na lang tanan niya buhit. Isalig na mo ni mo ning bay hari me. Oh, sige. Laki. Oh, sige. Sige, balik na na Bahala, yun. bahala ka sa bahay, ha? Ah, tuman na tayo mong ingon, ha? Nga di na ka magduwal ng adlaw, ha? Lagi tay. Salamat. Kung di ka mutabang sa pagpanglimpyo din sa bahay, muna pag-ingnon nga wagi kay ayo, ha? Ay, lagi tay. Puya ba yun yung buhata, uy? Pero sige lang, hapit ako man. Sigurado kayo malipay sila si nanay. O si tatay nga makakita nining among gamay sala nga limpyo na. Pogot zero. Oh, kamo na sad. Duwa na sad ta. Duwa ta! Sige na, Rimi! Di na ako magigduan ninyo. Asa pa, nanglimpyo na ko, kita mo? Umabtan ko na na nagtatay nga nagduwa na siya ko. Mabula na rin sa kwarto. Chal, magkuta. Tuo ka man. Nilagi. Nindot kay duwa ko. Ikaw! Ingaw pa yun! Di man nalingaw ang manglimpyo! May paduwa na lang ta! Ha? Ansan ba siya duwaon? Dakop-dakop gyapon, pero dili ikaw ang hago. Ha? Kisa man? Siyempre! Kinsa ba? Kundili si! Oh! Ha? Ikaw na sad? Ha? Ansan ba siya duwaon? Dakop-dakop gyapon, pero dili ikaw ang hago. Ha? Kisa man? Siyempre! Kinsa ba? Kundili si! Ha? Ikaw na sad? Oh! Ako! Ug ni ako'y mga kauban. Oh, ansa? Hello? Sila ang akong mga anak. One big happy family! Tara, tara, Rini, duwa na ta. Oh, hala no. Di na ko, di na ko makigduan ninyo, di na lagi ko, kapoy na. Baka imong gusto, di ba? Sige lang, duwa! Dali, duwa! Dali na, duwa na ta. Ana. Sud na mo og pagdagan-dagan mo. Ayaw ninyo pang amuha ka ang mga gamit ha! Remy, anak. Di man daugtan nga magduwa ka. Pero, ayaw sab na ng sobra-sobra lang ang pagduwa. Dapat makamausad kang mutabang sa imong mga ginikanan sa mga buluhaton dinhi bay. Di kay pulos duwa lang. Asa na? Asa na? Ano nga na ninyo gibuhat? Magtuno na ako. Umutabang ko nila nanay tatay sa mga gimbuhaton. Sa bahay. Una ako magduwa. Ah, seryoso ka, Remy? Sure na, Remy! Oh, seryoso ko. Nakatag na ko presyo sa akong ginikanan. Luwi kay sila. Luwi ko nila. Wow! Sa ato pa! Nakarealize na ka sa imong gibuhat! Upot pa ni mong ipasabot? Na magbago na kay Remy? Mao ba? Ah, oh, ibutang na nako sa hustong lugar ang akong pagduwa. O gunta ka mo, Sam. Kang isa? Oo, kamo. Nga igo naman ming nisunod nimo? Ah, ayaw ko niyo sunda. Kay sa'yo pa nga akong gibuhat. Ah, naghinubra na ginang sige pa na akong duwa. Hangtod niya nakalimtan na ako pagtabang sa akong ginikanan. Ala mo nagnakarealize ka kay siya, bro, Rafi! Di na ko, Mao gyud, bro. di na ko. Remy, anak. Eh, Di alamis lang na ini mo na. Ah. Nanay sila si nanay. O si tatay niya abot na. Patay ko ko ini. Tago sa mo, Rapi. Sige na, Roro. Tabagin ko ninyo. Ha? Alin na mo mga tree friends? Nakuha silang tanan. Pero ang katag, nagkatag-katag diri oh. Nagpabilin. Napatay si kong nanay inig yun. Ay, Remy? Remy? Unsa ni tamo dinhi? Sa man ni? Oy, nagkatag mi ni Remy. Ugoy. May nangabuak pang basog plato. Unsa ni tamo dinhi ha, Remy? Unsa? Ah, Abi ka magmutabang ka na namo. Og ni promise ka pa gani nga manglimpyo ka dinhi samtang may gilakaw mis nanay nimo. Pero unsa na may hinuon ni ha, Remy? Ay, wa na gyud ko makasabot ini Remy Buyet. Lah, pagsulti mo. Kami pagsulti. Mugawas una ko kay di niya ko makapugo sa akong kaugalingon, mahinaykan ko ni bataa. Ah! Remy. Nganong imo kining gibuhat ha? sorry tay. Dili man ako naghimo ini. Oh. Dili ikaw. Kun mao. Kinsa? Ha? Kinsa? Sa dili pa ko mo parayon mga bata, pahinumnom sa ta. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Kaninyo. Tubag ako, Remy. Ah, ah, oo, tay. Ako ang nagkatag-katag na dinhi. Ako ang nakabuak sa mga plato ug baso. Kay nagluwa man ko. Ay, kanimo, Remy. Sorry, tay. Ah, ayaw ko malaka, tay. Ako'y manglimpyo ini tanan. Hoy, unsa man? Nagsulti ka ba sa tinuod? O, tay. Mao, ako na'y bahala dinhi. Gawa sa una to si nanay. Og balik lang unya mong tagtaot kung mahuman ako limpyo sa sala. Sorry kay tay. Oo, sige. Pero oy, last chance na nimo, ha? Ayaw pabutang hangtod ko masuko ko nimo. Sige. Ariyon ako sa nimo ug akong paulian. Nagluot to siya nimo. Otay, sorry ninyo ni nanay. Kapit ako maman. Eh, salamat. Limpyo na gyud ang mga katag. Nangwagtang na. Naipos naman na ako ang mga buak. Eh, ah, oh, Remy, Rafi, Ruru, tabangan na lang kada mo. Na. Isa rin ni kawitit nako og malimpyo ning tanan. Ouch! Aw, ayaw na eh. Nisaad ko ni tatay nga ako'y limpyo din eh. Apit naman niyo. Buutan man din ka, Remy. Nakarealize na ko sa akong sayo mga nabuhat, Ruru. Rafi. Oh, sorry sa din ninyo ha. Nga, naguba na ako ang inyong bundo. Sorry dyan kaayo ha. Narealize na ako nga sayop din ang akong pagduwag sobra. Nakarealize ka finally. Anya, diyan lang ka na mo, Remy. Pabalik na mis among Pinoyanan. Ah, inyo na kong biyaan. Nakako naman kasi mong leksyon. So wala'y rason nga magsamok kami ninyong mga tao din sa inyong kalibutan. O sa pa, iuna bitong giayo nga mong bay. Mang makatanong namig puyo dito. Mau ba? Ah, sige, pero mihigo gyapon ta ninyo ha. Oh, sorry sab, na nagguba na ako ang inyong bahay. Sige, makak, sorry, oy. Okay na lagi to. No worries. Basta sorry ha. Og kun, pagkinanglan kas among tabang, naarmi diyas among bundo. Sangpit lang. Thank you ninyo. Ayo-ayo mo, nya amping. Ikaw, sir. Bye! Nawa na sila. Ay. Mayo noon. Nami patuo sila nga munong nako sa pagduwa. Salamat kay ilan akong gisabot. Yes. Ah, hapit ako maman. Sigurado yung malipay sila si tatang nanay nga makakita nga limpyo na ang among bahay. Ah. Ay, salamat anak nga nakamatngon na gyud ka sa sayop nimong binuhatan. Ah, sige na, sige na. Hindi ta manghisgot pa, anak. Ang importante nga nakato na si Remy nga mutabang og manglimpyo na dinis bahay. Salamat sa inyong pagsabot na ako, Nay. Tay. Siyempre, siyempre, labog ka na mo, good. Wa may buhaton ni tatay nimo nga makadaot nimo. Ang tanan na mong gibuhat para ra gyud sa imong kaayuhan. Ingon anak ka na mo kamahal, Remy. Eh, tatay. Eh, tatay, Nanay, love nanay, you. nanay. Nanay. Mwah. Nanay, love you. Usa, duha, tulo. Hoy, di na lang makatago mo, ha? Tago yun, ha? Upat, lima, anom! Mangita ko sa ilong. 7, 8, 9, 9 og tunga. Napo! Niyan ako! Paganda na mo! Dali, Nay. Kapakon din na to ang kahoy kay wa makakita na to sa tatay. Sige, sige, sige. Dali, tana. Ah, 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 ya. Ah, ah, sip. Grabe! Mayuhan ninyo eh! Na, Pili na ka, tay. Huwag ko magkabantay na! Pili na ka, tatay. sige na, sige na. Usa pa, usa pa. Ikaw pa gyapoy hago. Ikaw gyapoy hago. Ha? Oh. Uy, Ikaw gyapon. Tay, sanay. ako gihapon. Oh. Tay, sanay. Tay, Oh. di ba magluto pa ta para sa panihapon? Ha? Ay, dili magduwa una ta. Ay, dili, uy. Kay lingaw man day kay ni duwa ah. Uy, dili na, sige. Bitaw, lingaw, lingaw lang ako. Kay hago ato Dili tay. lang, nay. Grabe. Di ba dili man maayong musubra og duha? Okay na to na. Matagba, natagbaw naman tag duha. Sigurado kang di na gyud ka, ha? Yes, tay. Okay na ko. Ang dili okay. Ang akong tiyan. Oh, ha? Dili okay. Uy, mo ba? Oh, di na, nay. Tay, magluto na ta. Kigigutom na ko. Okay! I hope nga nalingaw mo guys sa drama karong adlaw no. Duha ka hotdog sa kasuriso. Haman. Guys, nabisi ko gamay nag-barbecue na manggod ko. I hope nga nalingaw mo guys sa drama no. Maglista sa ako guys sa akong mga barbecue. Nagitinda. Nagpabantay ra manggod ko. Pila, pila, pila man na yung weekend na. Basta Sige na, review ta pila. 20. 30 na. Nagdala siya Gis. Oh, yeah. Tapos nagpadala na ko niya 12. Napon pa ito sobra nga yung gidala ko. Yeah. Nice. Ano tanan? May kini siya din. 30 man na. Ah. Pila Una ang gibayad niya 5 niya, gidugang niya Ay, 5 ra 22. yung gida. Una, oh. Ay kaduha niya 22. Sakto. 22. Di kuwangan og 3. Sakto man. Sakto lagi. Una Taka sa ra ba kasuriso din nag oh, isa kaya niya dugang ako. Ano kinani? Ay, sar sa dong. Di na naman luto. Basta 22. Pila mi nang suriso day. Well, ilista sa Eh, una 15 grabe ni baba. Tag 12 na. Ilista kaya akong review na. Kuan siya kahit na magsugod ka dire dinha dinha. Di ba ha? Ay anam anam ha. Bright Dili ka. kay irambol rambol. Sige, ako tigap. Na, yung presyo ba ni? Yung presyo ba ni lista po. Ayaw. Di ba no sa presyo?